Tuhan dan may matod na tos kaluasan. So, sa di pa introduce ni Brother Neil, introduce at limang kuhan, Brother Neil. Ito. Asang time, ha? Wala pa ng time, ha? Wala pa. Kay ang tema, ang pamatudan, akong pamatudan nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita sumala sa Biblia o mga referensya. So, muna yung tema, kay counter ko na ito ni nga, ilang mo pong gihimuag libro ang Santo Papa mapintas ng mananap? Ilang mo nang gihimuag libro? So, start na ko, Mr. Moderator. Okay. Okay, bro. Boy na itong yatag ang mikropono sa affirmative sign sa pagpamatod. Oh, ready na ka, thank you, si Danilo Pilari. Ano itong... Oh, 15 minutes, bro, ha? Then, boy na itong yatag ang mikropono sa affirmative sign. Alang sayang pagpamatod, sulod sa 15 minutos. Ready na ka niya, timekeeper? Bueno, ready na ang tanan. Atong yatag sa affirmative sign. Bueno, dan samad, baptikon ng moderator, Brother Neil Palanas. O na diri po datong mga kaubanan sa Catholic Faith Defenders sa Diocese sa Pagadian. Nga si, oy, atong official timekeeper ron, si Bro Danilo Pilari. Yan ako diri si Bro Aldrin William o si Bro Stanislaw Duhinias. Saan ni Bro? Duhinias. Oh, Duhinias. Mga batano ni Puro. Mga safety sa atong kaoban nga mga safety sa Ecclesiastical ng Laluigan sa Dupim, Diocese sa Dipulog, Diocese sa Pagadian, Diocese sa Iligan, ang Lanao del Norte o Prelaturas Marawi, Lano del Sur, din ang Metropolitan, mao ang Archdiocese of Samis. Sa tema nga akong pamatudan, nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita, sumala sa Biblia o mga referensya. Kanong duman sa apat ka may banglista, ako lang i-mention ng usas sa San Mateo, nag-mention. Deas 24, Mateo 24-25 nga, ang atong Ginoo nagpasidaan, pagbantay mo sa mga mini nga mga propita. So, meaning doon naging mini nga mga propita. O ang mini nga mga propita, matod pa ni San Pedro, kay itong tanaw na itong Lucas 16, ang katapusang propita di sa Biblia nga mabasa si San Juan ibang Bautista man. Mo'y katapusan nga propita di sa Biblia. O niya, ngayon niya, ang mga sinulat sa mga propita, taman lamang ni San Juan Bautista, meaning, wala'y lain nga mutungha pang propita kay ang tapusan si San Juan Bautista man. Pero na gani mutungha, mini na na. Ha? So, siguro malutan na akong pinangga asa mabasa sa Biblia nga si Ellen Goldwhite mini nga propita. Posible, magani ang pangutan na. Kay sumala mas Biblia. Kung akong basahon ang kinaiya, hindi mo gani mo mabasa si Ellen Goldwhite sa Biblia, alang-alang mo ng idugang sa Biblia. Di magina mabasa ng alang Ellen Goldwhite niya. Pero atong tanaw unsay kinias mini nga propita. Unsay kinias sa mini nga propita matod pang San Pedro. Sa Aksaya 2 Pedro Kapitulo 2 Versikulo 1 ngadto sa 2. Ingon nga kaniadto may mini nga mga propita mutong nga usab diya kanini ang mini nga mga magtudlo o mga propita. Magtudlo sila bakag o magadaot nga mga pagtulunan. O gisalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa maabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niya na daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga daotan. Busa iubiton sa mga tao ang matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, ang mini nga propita manapi kaninyo pinagi sa pagsultig tinumutumong sugilanon. Usas kinaya sa mini nga propita, musulti o tumutumong sugilanon. Sa ito pag tumutumo, bakak, dili tinuod, o dili kamatuuran. E tumutumo man. Musulti tumutumo nga sugilanon. Naanak ko ang libro ni Ellen Goldwhite, The Great Controversy. Di po ni pwede dili ang kono ni Dr. Peter Rubanes. Kaya tanong ako, ang posida lang, pero ilaha magini. O niya gawasana, naagi pangalan Ellen Goldwhite rin. Original by E.G. White.
nagingalan Ellen Goodwife. Sa pahina 3, nag-ingon nga ang Santo Papa, ang Bishop of Rome, the representative of Satan, the Bishop of Rome. Gitudloan ng ilang libro ng Ellen Goodwife, The Great Controversy, nga ang obispo sa Roma, representante ni Satanas. Ang pangutana, naaba na sa Biblia nga nag-ingon nga ang San Bishop of Rome representante ni Satanas. O ka, naaba yung libro opisyal sa Sibahang Katoliko nga nagtudlo nga ang Santo Pang Bishop of Rome representante ni Satanas. O ka, naaba kay mga standard references nga nag-ingon nga ang Bishop of Rome representante ni Satanas. Pero muna gitudloan eh. So meaning, mismo mga standard reference, libro official sa Simbahan Katoliko, mismo des Biblia, wala'y nagtudlo, wala kay mabasa nga ang Bishop of Rome, representante ni Satanas. Pero gitudlo aning mong libro ni Ellen Goodwife. So, usa na sa barahan nga si Ellen Goodwife, mini nga propeta, kay nagtudlo o tinutong sigulanon nga may kinaya sa mini nga propeta. Ikadua, sa page 19 sa mong libro, ako lagi na yung basahon. God has never given a hint in His word that He has appointed any man to be the head of her church, of the church. Wala ko na eh. Wala gabi sa, never gabi ko no. Nga sa pulong sa Ginoo o sa Diyos, nga doon na siya gi-appoint nga bisang kinsang tao. Nga muhid, nga magulo sa iyang simbahan. Muna'y gingon resigun ng Ellen Goodwife. The doctrine of papal supremacy is directly opposed to the teachings of the scriptures. Ang doktrina kung nos papasi, huktanon nga gisupak sa pagtudlo diha sa scripture. Ang pangutana, mingaw man siya nga at sa libro ni Ellen Goodwife, never gikuno di as pulong sa Diyos nga nag-appoint siya sa isang kinsa na tao nga muhid siyang simbahan. Kanong duman, diha sa Biblia, Matthew 16:18-19, klaro kayo diha, nga mingon ang atong Ginoo kang San Pedro. Ikaw, Pedro, bato, tukoron ko ang akong iglesia, o ihatag ko kanimo ang mga yawi. Mga yawi, plural. Sa langit ug sa yuta na, ang imong idili din sa yuta, idili nga to sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot nga to sa langit. Niya bisag gani ang ganahan sa hadis, dili magabuntog din. So, kanang pag-iyon nga, ang sa Matthew 16:18 nga si San Pedro, gahatagan o gahong, yawi, authority, sa atong Ginoo nga mudumala, sa iyang simbahan dinis kalibutan contradict na sa gitudlo ni Ellen Goodwife sa libro The Great Controversy. Kay si Ellen Goodwife nagtudlo na ngaming contradict sa Biblia. Kay diyan San Juan 21:15-16, klaro kay na 3 times gilitok sa itong Ginoo. Simon anak ni Jonas, gigugma mo ba ako? Tubag San Pedro, oo Ginoo, nasayod kang gigugma kay gaw at timana ang akong mga karnir. So before ni saka nga itong Ginoo, before the ascension of Jesus, padung siya sa langit, doon na si tao nga giapuin, gitudlo, nga mahimong visible head, mo'y mupuli na isip good shepherd, nga mao si San Pedro. Pero ang itudlo ni Ellen Goodwife sa iyong libro, wala kunoy ang Ginoo nagtudlo. Even sa Old Testament, sa Isaiah chapter 22, verse 22, si David gihatagan og yawi sa Diyos, aron siya may maampli sa balay. So, nanad ang authority ang Yahweh. Niya ang balay daw ng Timoteus 3:15, maaman ang iglesia, konsibahan. So, mismo dahas ng tugon, ipamatudahan sa sulat ni Isaiah, nga mismo si David, gihatagan o Yahweh. O Diyos New Testament, mismo si San Pedro, gihatagan o Yahweh, kung authority ay ang iapoyed na may muhid siyang kayahang simbahan dari sa kalibutan. Kung tanaw na itong The New Book Encyclopedia, Volume 13, page 640, 6,481,
Pope is the name of the Bishop of Rome and the father of or spiritual ruler of the Roman Catholic Church. The great organization regards him as its visible head. Christ being the invisible head, Catholics believe that the office of Pope was founded of the words of Christ, Matthew 16, 18. So ang referensya, nagtugan, gisuportahan ni ang Matthew 16, 18, 19. Nga, nagitudlo. Pero, unsa man is ilin kung Lord, nagtudlo man nga. Kone ko pila ka minuto na, bro, ha? Ah, lima pa ang haman ako na-concern na ko. Yan ang nabilin. Ang nabilin. Mm. So, nagtudlo man nga. Wala ko nung nag-open. So, ning contradict sa Biblia, meaning usa ka tumutuming sigulanon ni Ellen Goulway. Lain pa. Sa mga gyapon, nga feeds sa The Great Controversy, naman to'y Alpha and Omega, Volume 7, Volumes 8, dito sa mga nagtudlo gyapon to, may tungkol sa mapintas man na, wala na ko dalagay, bakwat naman ha, o igo naman ang The Great Controversy. So, in order for Satan, to maintain his sway over men and establish the authority of papal and super. So to pa, ang nag-establish kuno sa papal authority, si Satanas. Ang iyang iku andre. O kahasa nga libro ang ibasihan na Ellen White, no? Si Satanas. Oh. Yeah, nangilog kuno ang kuan. Ngilog ka nang nangilog man yung buot pasabutan niya. Hit trust, gingon din. Hit trust keep them into ignorance of the scripture. The Bible would exalt God and please. Gingon rin and please. Finite mean and their true position. So, gipamatud-an pag yun niya nga ang Satanas lagi kuno mo'y naghatag o nagtukol sa authority sa papal supremacy. O niya, napag yun rin. Thus, the Pope came to be almost universally acknowledged as the vicegerent of God on earth, endowed with authority over church and state. So, ang Satanas hindi pa imugatan. Sa di pa kumulapos ani, naapod diri sa ako ang mga kamot na English ani, pero ang Bisaya akong dala. National Sandilo, pero Bisaya man ni, nasudnong balaod sa Domingo. Bisaya. Aning libro nila, na nasudnong balaod, pahinong Domingo kuras bro, nasudnong balaod sa Domingo, nga na din rin sa page 25, nga ilang di pamatudan nga, Tres na lang, ang Santo Papa, mapintas naman anak, onse kikotlo, pinadayang, 13:18, kung ato ning basahon, ang numero sa mananap nga mapintas, nakahulugan sa ngalan sa usa ka tawo. Meaning, ang iyang numero 666, meaning, ang mabasa din ay proper name, singular. O sa katao, proper name. Ang pangutana, kaning sa'yo pag-inila nga title sa Santo Papa, Vicarius Filii Dei, hindi na may title sa Santo Papa. Kaya ang official na title sa Santo Papa is Vicarius Christi. Pero ilang gitudlo nga Vicarius Filii Dei, o sa nakatumutumo. Niya karon, granting without admitting amo gini titulo Santo Papa. Bagsak gyapon sa mabasa ganon. Kaya mabasa dili title. Ngalan proper name usa ra ka tawo. Niya Santo Papa kay 266 naman ni si Pope Francis. Oh. So gitudlo, kung ato ning kwintahan na Vicarius Filii Dei, kung tanaw na tong Vicarius, ang V5, ang I1, ang C100, AR, Novalio, ang I-1, ang UKV, magkumuna, di 512. Sa Quintada las Vicarius Filii, nga matulpan ni mga libro, gamiton ang Roman numerals, bagsak nas mathematics.
Ganaman. Kung sa balaod sa Roman numerals, kung mag-una ang icon 1, magsunod ang V, pila man na? 4. Ano ito po ani? Nag-una ang I, ay ang V. Ngayon lagpita na 6. Bita, nag-una ang V, ay ang 1, ang I, ay 6, yun na siya. Nag-una ang I, ngayon sunod ang V. Sa balaod sa Roman numerals is 4 na. Pero gikwintag 6, 115 na na. Unya, Vili, total of 50, Andre, 501, amunang 666 ko no. Pero palpag, ganaman, ang gikwinta title, dili man ang title, ngalan sa usa ka tao, usa ka tumutumong si Galano. Unya, tinuod nga, ang ngalan sa to, ang title, Vicarious Christi, dili by karuksan of God. Pero ilang gikiwan, money official na nako ang Catechism the Catholic Church, money official na to Vicarious Christi, dili Vicarious. Pero nga itong pintahong ng kangilin luay ito, ito, mahaw mga gani. So, usa ka tumutumong si Galanon. Sa lain pa nilang libro, nga, si ang Santo Papa, mapintas na mananap, muna nga akong ipamatudan, 100%, nga si Ellen Goldwide, usa kamini nga propeta, kay ang kinaya, nagtudlog tinumutumong si Galanon, nga wa nas Biblia, og ning kontradik nas kamaturan, ning kontradik na dias mabasa sa Biblia, og sa mga referensya. Muna nga, di lang ikasakit sa itong mga pinanggang, ha? Di lang ikasakit sa itong mga pinanggang ang mga Estinians, na minahot ko ang kamaturan sa kitawaton, pero ilo yun na ang maong kaluwasan. Dari sa mga pagbanghapon sa tanong. Pagano, naupos na ang 15 minutos sa pagpamatuod sa affirmative sign. Karon atong yatag na po sa pagpangutana, sulod sa 10 minutos. Andam na ka, negative sign, mangutana? Andam na ka? Andam na po ka, affirmative sign, manubag? Aloy sa Ginoo, andam na. Andam na po ka, timekeeper, sulod sa 10 minutos. O ano, andam na tanan atong yatag sa negative side ni Evangelist Perpetuo Lumeranis ang mikropono. Palayog yung title, aso ka ba yung topic-topic? Okay, brother ta, sa imo pagmatuod galina, sumala sa tema, sumala sa mabasa, ang imong sulti, puros ba tinuod o nagkuto lang ka sa sulat ilikuluay? Puros gito tinuod, gani kung nag-record pa po ka sa kong mga teksto, puro gito tinuod. Nagkaingon rin ang topic nga ako pamatudaan nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita, sumala sa Biblia, o mga referensya. Asa mabasa nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita? Sa Biblia. Asa mabasa? Sa Biblia. Nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita. Okay. Mabitaw nang akong kipapatudaan nga mini, kay dili mabasa sa Biblia, kay ang tinuod nga ang matuod nga propita mabasa na sa Biblia. Pero di na ganin na mabasa sa Biblia, mini, yun na! sa ato ka, mohon kong kang dili ka makabasa nga si Ellen Goldwhite, mini nga propita. Okay. Tinuod nga si Ellen Goldwhite, dili mabasa sa Biblia. Munang mini. Kaya ang tinuod nga propita sa mga San Juan Bautista, sila si Moses, uban pa silang Elias, si Jeremiah, mabasa na sa Biblia, muna yung tinuod nga propita. Pero si Ellen Goldwhite, kaya di man mabasa sa Biblia, di mini. Asa to pa, kaya di mong basa, ako di ginatinood, kaya di mong basa. Okay, lay po tana. Objection, Mr. Moderator. Ang objection... Boy na yung objection. Ang objection, affirmative sign. Okay. Ako nga ngayon, bala, based sa balaw sa argumentation and debate, nga nga kong pinanggang mo direct o pangutana, dilik sana i-allow ng mga komentaryo siya. Kaya naman si 15 minutos po nga manigar. Mau lagi? Oh. Okay. Oh, kanay mo sa ato pa. Okay. Direct pangutana ko. Pangutana. Pangutana ko rin mo. Okay. Di ba ang papado mo na ang kining ulo yun o pangulo sa Roman Catholic Church kay maong Vatican Rome? Okay. Matod pa na di ba ang papado, ang papasi, mo ang magina? Of course, mabitaw na si San Pedro mayo ng Santo Papa na mo. Kamu lang, kay inyong gingong si ang Santo Papa may pindas man na pero di mabasa sa Biblia o kontradict sa teksto niyang gigamit sa Biblia. Kanang pulo mapintas, di ba? Dehay panahon nga ang Vatican Rome dunay katuigan nga pintas kay sila. Okay. Kung imong tanahon ang Vatikano basin mudagan niya sa Inquisition. Kung tanahon raba nato ang tinuod nga Stories Inquisition, dili raba gyud ang Santo Papa may nagbuhat ning tugot na siya pinaagi sa hari. Pero bayon siya Santo Papa mapintas, dapat iya gyud nang iklaro po kinsang Santo Papa. Kay mahimo ta na og matud nila dili ako ngay magulang ra nas chismis.
Di ba tinoon niya itong 2000 year 2000 ang Inquirer nagbalita sa Pilipinas niya ang Papa na ngay pasaylo sa panahon nga nakapatay o 50 million okay. Mga katawan. Okay. Nindot iyang iyang gilitok sa ang Santo Papa kuno na ngay pasaylo. Kay na ngay pasaylo iyang nas Ginoo kay ang yawa din ato mao ngay pasaylo. Iyang gilitok nga ang Santo Papa na ngay pasaylo. So kahit mga yun kang pasaylo, na kay humility. So iya kas Ginoo, kaya ang yawa, di ginamang kuksala, di po na mga yung pasaylo. Magpasalamat nga ang Papa sumala sa inquiry ni mong ginawat nga nangay siya pasaylo tungod sa 50 million nga nangamatay panahon sa Dark Ages. Tubaron, kung naapang takay record niya, mahog mga nag-chismis. Wala na akong nadala ang akong record. Pero, ay kinesisyon na na, exaggerated man ang 50 million. 20,000 ang magandang record na, ha? O sa official good. Pero kanayin mong gingon, di ba sa 2000 year, ang Santo Papa nangayo o pasaylo? Kaya ka na nangayo pasaylo, dili na mapintas ng mananaw, kaya ang yawa, di na kamaw mangayo pasaylo, di na mangkog sala. Budumog, yun na. Ang Papa nga nangayo pasaylo, mo nang papahang nga medyo buotan nga papa pero atong unang papa nga objection Mr. Orator sa kadugo may objection bro may objection negative side paminaw unsa objection nimo aron dili alang sa mga naminaw akong ipaklaro sa akong binanggagatba nga aron di mahugog chismis iklaro gyud na kinsa ang Santo Papa di kay naay Santo Papa nga nangay pasaylo niya buotan iklaro gyud na kinsa ang Santo Papa iklaro gyud sa una yung objection. Imo nang ginawat nga nangayong pasaylo ang Papa tungod sa panghitabo. Ang ako pumunta na, atong panahon na sa Dark Ages, kaya di may makalimun ang mga tao sa kalibutan, mga abogado, doktora o mga panihan, ay balong, ato na yung Dark Ages. Pumunta na netong Dark Ages, nga ang mga tao ipamatay sa walang kaluoy, di ba itong panahon mapintas? Okay. Mubitaw na ako kang iingon, dapat unta na kay dokumento na ipakita. Naunta kay dokumento sa mga legisyon ba? Mahog mo nang chismis. O hamay mong dokumento laman. Whereas ako nagbasa, naging libro Ellen White, dating alam po ko niya, nga, tinaw kay explanation bahin sa libro Ellen White, tingin sa mutando ka niya. Kinalto akong tinuod yun din eh. Dili ba na matawag chismis, kaya imo naman giyanggol niya, atong tuiga 2,000 year, o 2,000 year, 2,000 ang inquiry, okay. Imo mong ginawat niya ang Santo Papa na nga pasaylo. Okay. Imo magkangabutan ang Santo Papa okay. Na pasaylo. Ito pa, hindawat, nagkari okay. Niya chismis. Brad Lebranis, imong gikot pa ganing inquiry ng news, akong gi-counter sa logic ang imong giingog na ngayon pasaylo. Ang Santo Papa. So kana lang pulong ni mong ang Santo Papa na ngayon pasaylo, di na kinagyawa, di na kinag mapintas mananaw, kaya nga mapintas mananaw, di na kamawa mga pasaylo, o di po na mga kugsala. O diba? Pero, dapat na kay copy, ana, di mawala lang na kung nadalang libros and position. Kay, pero, maginawag ko ni mo, nga imo yung inganlan po ng Santo Papa, o di kay, mahugtad, chismis, ana, kaya wag po kay inganlan. Dili ang kato nangay o pasaylo tao man to nga nagdala sa ngalan nga papa. Ang papa si mo na kani papa si go title mo na. Ang mga tao ay objection Mr. Moderator. Para objection bro, unsa objection nimo ni affirmative side? Ang akong objection direct question. Di kay explain ang ako nang gipaklaro ni pag-object kaniya. Ipalitok na kinsang Santo Papa ha, aron di tamay mong chismos ana, machismis ta. Okay, nagapunta na. Dili ba ang papado, di ba ang sa unang panahon, Roman Empire sa unang panahon? Papado ka ng pagan Rome, Roman Empire? Munay, dagan salamat sa nindot. Di ba ang papado, panahon sa Roman, Brad Lebranis, lahi itong state sa paganong Roma, lahi po ng simbahan nga naman. Ang simbahan gani, kung bista sa Europe before modern times, biktima sa paganong Roma, sa gobyerno sa paganong Roma. Gilutos. Sumala sa Europe before modern times, page 131. Ang Santo Papa, gani ang Katoliko, nga simbahan, panahon na gilutos sa paganong Roma, kaya ang paganong Roma, wala pa makonvert nga to sa pagka-Christian nga mong simbahan Katoliko. Sa ato pa ang simbahan Katoliko, sa una, paganong Roma Empire, ilalom siya sa paganong Roma, sa wala pa sa nakonvert nga Christian na himo Roman Catholic Church. Okay, matod pa. Kung tanaw na to ang kasaysayan, si San Pedro naabot sa Roma, 42 AD, ipatay siya 67 AD. Mabitaw nang sa record, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed and the people ruled by force.
Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christian would not adore the state as supreme in all things, would not accept the emperor as God. Muna nga ang emperador sa una pagan-Roma, mag-angkon nga si ang Diyos, uminungdan nga wag dawat ang simbahang Katoliko, mao nang gilutos, biktima ang simbahang Katoliko sa pagan Roma. Okay, busa. Uyon ka nga ang Roman Catholic Church sa una sila, ilalom sila sa paganong nga Roma yun. Natural, mabitaw nang ipamatay ang daghan kay martir rito. Niya, karon mo na mingon San Pablo na Roma on also huma na convert ang pagano Roma, Hipistis humon katanjilitay in Holotokos mo. Ang pagturo sa Roma, mo'y milukok sa tibuok kalibutan. Ha? Ang ako po tanda, kining gidala karon sa Roman Catholic Church ng mga doktrina na abigin na sa original nga Iglesia ni Cristo sa so wala pa mutunga ang Roman Catholic Church. Batod pa niya ang doktrina sa simbahang Katoliko na abigin na sa original akong hangyon akong pinangga specific lang ta sa tema kung dili mo balik ta sa tema kay may ka doktrina broad na wala. Oh, broad na na. Oh, dapat mo focus unta ka sa tema, dapat imo tang pamato imo kay pangutana nga tinuod ba diya nga si Ellen Lord White nagtudlog yung tinumoto mong sigulanon kaysa yung ragi kay Tobagon Japon. Ang imong gibasa libro na kanang Greek Controversy. Kanang Greek Controversy na anas publiko. No? Na anas publiko nga librari tanan. Pangutan na! Ang pangutan na ko niya, kanang gisulting Ellen Lord White, nagsulting ba siya nga ang iyang gisulting nila tinuod? Natural, ako na nang ipaparuga niya nga nagtudlo si Ellen Lord White nga ang si Satanas ang Bishop of Rome mao nang Santo Papa representante ni Satanas og way libros Katoliko ana uwa po na mabasa sa Biblia nga ang Bishop of Rome representante ni Satanas diin moy pulong ni Ellen White nagtumutumog sa galan mo nang minix siya nga propeta sa imo gibasa niya wala kay mabasa niya nga nagingon si Ellen White nga kini ang gisulat minini matod pa niya wala kay mabasa diha nga kini imong gisulat minini. Ako nang ibasa daan na kaning libro kang Ellen Gold White ni. So ang nasunod diri tanan ang manubagan ni si Ellen Gold White yun. Ya, gina eh. O yan gitudlo diri nga ang Santo Papa, a Bishop of Rome, representante ni Satanas. Niya, wala nas Biblia. Ha? Wala nas Biblia. Muna usa ka tumutumong si Galanon, 100% si Ellen Gold White, mini na propeta. Ha? Okay. Okay. Naupos na ang oras, sulod sa 10 minutos ng pagpangutan na. Karon ihatag na po na to ang mikropono sa negative side sa pagpamatuon. Okay. Sulod sa 15 minutos, bro. Ato sang i-stop na lang. Bro, Lebranes, matrap man ta sa last stress nga sa viewers na to sa FB, ha? Di lang ang kukutlon ang bisag mag-commercial me, o niya na ay pagampo sa last stress, di lang ang kukutlon ang naa sa FB, nga nagtan-aw mga viewers na to daghan na kay ni dire dila na to eh putlon kay ra maka-continue ta human sa prayer sa alas 3 o pipila ka mapinumdum kay ma taas mong kayo ang kon na to paglapas sa oras ung magpadayon ta okay ra bro okay okay aron nga mo barug na pos brother Dones 15 minutos pagnigar sa kong tema so ato sang ibalik sa tigasulat alang sa pipila ka mga pagtampo sa alas 3 o pipila ka mapinumdum. Huwag mo yung kamutas, di ba? Baguhan siya sa libro. Klaro kayo ng Ellen Gold White, di ba? I-close na ng TV, bro. Klaro kayo ng Ellen Gold White, original text by Ellen Gold White. Dapat nakataant ang libro, ha? Ako lang nang ipirmahan kay... Basig na yung mga mamahaan na ba? Mailhan na ko. Lupa ang kalimutan. Lalo, daghan na ko yung libro na mga. O tugog o tubig. Napagani Alpan Riga dito. Kasing-kasing Jesus, natuburan sa kaluwi alam ka na. Nagasalig ako kanimo. Balaan na Diyos. Balaan na makalagawang. Balaan na walay kamatayon. Kaluwi kami o ang tibuok kalibutan. Balaan na Diyos. Balaan na makalagaw. Balaan na walay kamatayon. Kaluwi kami o ang tibuok kalibutan. Balaan na Diyos. Balaan na makalagaw. Balaan na walay kamatayon. Kaluwi kami o ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluwi, nagasalig ako kanimo. Wala di ka na.
The Pagsek Bayan Pagsek Bayan Broadcasting Corporation. Oh, napagani niyo. Surprise ni Dani. Napo English ani, napo bisa, bisa abiga na. Napagani niyo. Ingon liilin buwet na ang Katoliko nagsimba og larawan, adoration, kainit. Adoration nga ni, mo na igila ng Diyos. Hili pa na po siya sa sinamo. Itog lang mo, yan mo na ingon ng Katoliko. Nagsimba yun ingon ng Diyos ang larawan na igila ng Diyos. Ano? Ano na lang sa Vic General Merchandise sa Clarine Vic General Merchandise sa Clarine na ating yes, bye. Sa Vic General Merchandise makasipulugang ubus na kaayo ang ilang presyo sa mga materyales sa pagpahibog panimalay Vic General Merchandise na maligyan sa mga nagkalihan construction supply electrical hardware plumbing materials o mga howlocks ang Vic General Merchandise at ang tumat sa may bukas na at sa bagong building Vic General Merchandise ang Vic General Merchandise ang namusap na mo deliver sa mga dinagahan ng mga materyales sa inyong pagkapalito. Jane, long time no see. Happy na ang first sem. Enrolled na ba ka? Ang bot na gyan ni Bess. Uy, wala pa dyan ko. Naka-decide in Senacor sa kong gusto. Ako, mu-enroll ko sa BS Radiologic Technology. Mo-ni ang bagong abre na course sa Misamis University. Pagtungod kay bago, nila kong modern ang mga gamit o laboratories din hindi. Ha? BS Radiologic Technology? Sa tala siya na? Pusa na siya para medical course. Isa ni sa pinaka-in-demand na course din din sa Pilipinas o sa abroad. Dayun, dako pa dyan ni siya sweldo, beshi. Halo, sa dali na tayo makatrabaho, anak best. Anak, Jude. Ang Misamis University pa dyan kay ISO 9001-2015 certified. Mong ang mga graduates din ni kay dali na maka-apply o trabaho bisan pa sa abroad. Yes! Mag-classmate na lang ta. Tara, kuyog na ta magpa-enroll of Radiology and Technology sa Misamis University. Misamis University now accepts enrollees for BS Radiologic Technology. For our 90th anniversary, the enrollment fee is only 90 pesos for applicants of the TES or Tertiary Education Subsidy. Visit our website at nu.edu.ph to learn more. Enrollment starts on May 6, 2019. When you're down. Maray, nanghambog pa nag-isipan sa regalo ni mo kanina ng imported na Renault perfume. Ayun, inupang sa ako. Ay, sabo ni Pare Maria. Ang ako regalo sa iya, nag-ulat ito sa Ferris Jewelry and Pension. Manong pipitay ang lahat ng mga imported items ang Ferris Jewelry and Pension. Okay, nilag-rebat na ako. Nakayin sa inquisition. Basta suki na ka sa Ferris Jewelry and Pension. Kung ubay-ubay na ang transaction, mahimo ka ng VIP card holder. Diin kada transaction ni mo sa ila, mag-earn na ka o points. Ang points, ano doon siya? Pindi na kuno ko kay di mabasa sa Biblia. Ganyan ko lang kini. Kasi kabalo sa kong logic na tubag ba? Bakit ito may mini kaya di mabasa sa Biblia? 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 Na ang mga regalo madawat na di kalidad gawas sa imong gihatag ni pare na Renault Perfume. Di ko lang naman kung magiging pangatana. Dagat tayo mare gawas sa Renault Perfumes mga sunglasses, bells, wallets, bags, jewelry boxes, aduna sa sila shampoo, sa mga lotion, mga cosmetics na amagani bedsheets, set sa kutsara, tinidor, kutsilyo, kung dagat pa mare ng awas. Pero mga feelings na ang program niya sa website nila mare. Hey, sunod na po, natay niyo, napunukong pamatagan na ang founder sa stage. Ilan mo ka pamatuon na si Kristo, di na ka pamatuon na si Ilan Gurwad ni Pondot. Problema ang nagmingon sa Dilis ng Dwight kasi ipuloy niya. May magiging sa Dilis ng Dwight Pondot. Akin sa mayang ipuloy yung mas Pondot. Alag si Tuan, Pamas Monster. Si Dino, next ko. Wrong set kay Crush, si Dina! Nag-reply! Punta daw siya! Magkaan ang samahan, lalo na pag may tan-twilight. Saan kaya si Dino? Twilight, gaan ang may kasama. Ako na yun sa Inquisition. Lalo na pag may tan-twilight, at Twilight, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Pero si Noy, hindi mo niya mo ng lawas. Isang lider na lang. Kung siya pa nang buhay, kinahanglan aktibo. Isang tigulang na ice tea, idara na kung ba't yung ihapon. Ang sekreto lulo si Noy, ang kagsakto, saktong ehersisyo. Ang lawas lang si Kayo. Ikaw sa logic, kung mabasa ka sa Biblia, kikinamin eh.
Kaya tanan nga nas Biblia, kapita ako rin na, mabasa sa Biblia, matuon lang ha, kapita. Kaya na na yung matuon ha, nga di mabasa, amin eh. Kaya nagdagang tas kinaya, kinaya tumutubog sa bilan naman. Kaya nagkag, ang santo, Bishop of Rome, representante ni Satanas. Anak, nalir ko? Anak, ka na? Kasama ang Tanduay Rome, na 165 years. Gitagan ka kung ano yung, upat ka po. Isa rin ang nabili, nagkong ipanghatan. Tinagan ko ang nagkakas pa po, kapag ipanghatag ng kulong, sa Roman 13, isa rin ang nabili. Radio Gamma, ang istasyon sa kapatukuran, justisya, kaanggayan, o kinahiyahan din din ni XSDDAN. Bueno, balik ta mga eksolom sa mong tulmanon, ang dialogo sa pagtuo, ato nang nasugyan ang pagsaksi sa maong friendly discussion tali sa hutong sa Catholic Faith Defenders o sa kining Seventh-day Adventist ni Ellen Goldwhite nga si Evangelist Perpetuo Liberanes. Atong ipadayon mga eksolom ang maong friendly discussion nga ang tema mao akong pamatudan nga si Ellen Goldwhite mini nga propeta sumala sa Biblia o mga referensya. Affirmative side, mauto si Brother Tata Rosal sa CFD o sa negative side, mao si Evangelist Perpetuo Liberanes. Nauman na ang pagpamatuod o ang pag-cross-examine sa negative side. Bueno, atong iatag ang pagpamatuod sunod sa 15 minutos sa negative side. Andam na ka negative side sa pagpamatuod. Okay. Andam na po ka timekeeper sunod sa 15 minutos. Bueno, andam ang tanan, atong ihatag ang mikropono sa negative side. Okay, salamat no. O mayong hapon sa tanan karon nga nagasunod sa dialogos pagtuo diri sa DXDD. Ang maong tema gisulat kini Bratata unya iyang gipakita nako. Iyang gihagit bo sa akong gipirmahan. Kay di mo ko mahadlok mo dipinsa ning tema kay matupan ni Tata. Akong pamatudaan nga si Ellen Goldwhite sumala, mini nga propeta, sumala sa Biblia o mga referensya. Kunya, kay wala, naibaluman ko nga wala yung basang Ellen Goldwhite niya sa mga referensya nga iyang sa Biblia o sa mga referensya nga iyang gibasa. Ang iyang gibasa, ang libro mang Ellen Goldwhite nga referensya sa 70-20s. Onya muna nga gipirmahan ako ni kay hindi man jud mabasa nga si Ellen Goldwhite mini nga propeta kay ang Biblia gud dinhi sa Mateo 24 sumala sa gikuto ni Tata ganina nga mato pa sa Mateo 24:24 kay mutungha ang mga mini nga Kristo o ang mga mini nga propeta o magapakita dagkong ilhanan o makatingalahan aron sa pagpaysalaan kung mahimo pasalagon ang mga pinili. Makaisunan ang disulti ni Kristo, ingon siya magbantay mo sa versikulo 4, magbantay kamo nga walay mapasalaag kaninyo. Ang iyan ang gisgutan, ang iya mang katauhan, ang mga sakop ni Kristo nga magbantay kamo nga walay mapasalaag kaninyo. Unya kini mga sakop ni Kristo nga yang iinan nga magbantay mo nga walay mapasalaag kaninyo, mga sabat kipir man sila. O tanawa ang bisikulo 20. Ingon si Kristo nga pag-ampo kamo o sabar na sa ingon magbantay kamo. Objection, Mr. Bonifacio. Ayaw pag-objection kay ako ni panahon. Bueno, no objection. Bueno, no objection, negative side. Unsay objection nimo affirmative side? Dili man sa balaor sa argumentation and debate nga ang akong pinangga, dili man pugnan kung nag-object ako ng panahon. Lagi ko'y panahon, lagi ko'y katungod ng object kung ikaw mo inigar sa akong tema nga ning kawas na. Nagsugod na siya, kasabat keeper. Ang atong tema, dili sabat keeper. Ang atong tema, si Ellen Goldwhite, mini na propeta. Nga ito naman kagsabat keeper. Di ba? Munang may object ko. Kaya ninlokso na ka. Yung objika, kaya hadlok ka magawa ang tinuod niya. Objection. Negative side na yung objection. Focus, balik lang yun. Focus lang yun sa tema. Negative side. Ang iba, gigamit ni Tata kayo na Mateo 24:24. Ibo ni gigamit ba ni Tata? Mm-hmm. Dili ka ka-object ini. Okay. Objection sa... Doon ay pinili nga pasalagon sa diha nga mutungha na ang mapasalaan. Objection sa Mr. Moderator. Na yung objection, negative side. Ang akong paggamit niya, akong gipasidaan sa itong Ginoo nga magbantay tas mini nga mga
propeta, magtutudlo. Muna akong gigamit. Wala man kong nag-isigot na ako nang gigamit aron ipamatod nga kana sabat keeper. Ha? Ako nang gigamit aron pagpasidaan nga mismo si Kristo nagpasidaan nga magbantay tas mini nga mga propeta. Oh, pero may yung daga na gani kag adlay papahulay na pod. Sa ito pa, uyon na siya sa kontima nga si Ling Guloy Pini, kaya di naman si Monigar. Ayaw ka, di ba? Ha, o maobji ka ta, ayaw gamita ang Mateo 24-24. Kaya lagay mo ba niyo? Kaya mutong ha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta. Oh. O maga... O magapakita na kong mga ilhanan o magkatingalahan. Oh. Aron sa papisala, kung mahimo, bisan pas mga pinili. Okay. Na may pinili niya, okay. Ang anong magbuot mo ka kung may gamiton. Okay. Kung may anong nagamit okay. Siya. Mahadlo ka, mutungha, mugula ang pinili katawa. Okay. Objection, Mr. Parentor, ha? Hey, objection. Wala kong mahadlok. Ako lang gikorek. Kung ako lang kang gitulid. Kay ningliko'y naka. Pero, Mr. Parentor, og dili siya tanigar sa kontima nga si Ellen Goldwine pini nga propeta di ako kay mahimo ako na lang siya pagbigyan og mo kasi duwa di siya ikanigar pon mulaga na ko siya kadlaw papauli ako na lang pon siya pagbigyan luhay pag di ka human og dili ka mo og dili ka mahadlok ta nga mugula ang kamaturan ayaw pang objeke ako man yung panahon okay mahadlok ka nga mugula ang kamaturan madipinsa na ko si Ellen Goldwine dili pa ka ko malaga okay amo na imo Mr. Moderator objection na. Okay, ano na yung objection? Huwag na ganita, nahibalo ganita balaw sa argumentation ng debate. Huwag tinuog ka ng debater kita, mulantaw, maminaw kita, huwag di kita makawas sa tema. Munang katungod na ko nga ma-object aron nga pagtulid alang sa mga naminaw. Pero muna akong ihangyo ni Mr. Moderator, ha? Kung di kit siya kanigal sa kong tema nga si Ellen Goldwine, meaning aprobita, meaning oyo na siya, huwag maato siya sa adlong papaulay, ako na lang lagi siyang pagbigyan, aron po taon nga makatiwas. Ang papel mong gunin mo ang negative side mao ang pagnigar. Ano sa man, munigar ka? Mr. Moderator, masugod na kong nigar nga si Ellen Goldwine dili pagkakon. Pero iya mang pugnan, ato pa mahandlog siya nga mubarog ang ako pagnigar nga dili pagkakon si Ellen Goldwine. Kasi, wala ko naman tayo? Okay na ko. Kaya naglitok naman siya kang tao niya. Mga sa... Kajat lang ha, Mr. Moderator. Naglitok naman ko siya mga tao sa Batkeeper. Pero, di na ko mo object, bisag mukawas kag tema, abot kag adlaw papahulay, ako kang pagbigyan, iawat na lang po, magkahuman ka. Bueno, negative side, padayon. Okay, salamat. Kay okay na ang affirmative side. Ganina, pagsutin mo ganina, imong gigamit ang Domingo, wala kong mo object. Unya ka rin mo gamit, kasi ba doon mo object ka? Muna na yung problema, muna na ilhanan nga mahadlo ka mo barong yung kamaturan. Okay. Imong gigamit ng 24, nagaingon si Kristo. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta. Magapakita dagkong ilhanan o makatingalahan. Aron sa pagpaisala kung mahimo, bisan pas mga pinili. Sa so, pa, ang mga pinili, mo iyang inan magbantay ka mo. O, na yung mga pinili nga pa, ngayon dito magbantay ka mo. Kahit doon yung mutungha ng mga mini nga propeta. Ang pumunta na, kung doon yung mutungha nga propeta, o niya, nagsulti si Noon, mini nila. Ha? Nga nag-aingon mo din nga magbantay ka mo mga pinili niya ang mga pinili nila kay ina man niya sa bisikulo 20 pagambo ka mo nga unta sa inyong pagpangalagiw dili maay atol sa tingtugnaw o sa adlaw ipapahulay batayin niyo na ang mga pinili iyahang giwaningan magbantay mo kay sa ulahi mga adlaw lutuson mo kining sakiton mo. Muna nga ingon sa pag-ampo kamo nga unya sa ulahing mga adlaw ang inyong pagpangagaw dili mahiatol sa adlaw ipapahulay. Busa ang si Ellen Goldwine gitawag sa Ginoo nga mahimong manlagna sa pundok nga nagbantay ang adlaw ipapahulay. Ganin niya yung gilitok nga ang Domingo. O magpumukti kanina nga Domingo yung gilitok. Objection sa Mr. Moderator. O magpumukti. O yun na objection. What's the objection ni mo affirmative side? Ang sige sige balik-balik gani ha iyang gigamit ang Domingo niya wasi may object sala mo po na niya wasi may object niya gawas na ang title mong libro nasod ng balawag sa Domingo unya ang akong gikot nga ang Santo Papa inyong itudlo mapintas mananap wala man kong nahisgot o gadlang papahulay Domingo ha ang title ras libro ninyo unya ang akong iskutan ang Santo Papa mapintas mananap nga aning mong libro
wala mang kumingon nga ang Domingo at lang papahulay. Kay, nukuan, ha? Pero wala gina akong gingon na, sakit siya bubuhat ka, kay, natuwa magigon, di ka kanigaran, ha? Ano kung kang pagbigyan, hisgot na lang ko di ka lang papahulay. Di na kumukuan, di na kumu, bugong niyo. Okay, no, gitugutan na ka, negative sign, padayon ang oras, padayon po, negative sign. Gano man nga, muugig man ko niyo, gani mo kasumukan. Di mo kung pangyari mo kasumukan. Mahatlok mo, mulungo ang kamaturan. Pisa dahil ito, ganina, sa imo panahon, gitugutan ikaw, nga ang mga tao, maminaw. Aro ang tao, lang mo timbang-timbang, mahatlok ang mga tao, mo makembinser nako mo nang mahadlo ka mo ibo kong barawon kay mahadlo ka nga ang mga tao mo tuon nako mo kumbinser sa ko akong pagpadayag ayo mahadlo kay ang tao na may freedom of choice, freedom of religion, busa yo mahadlo unya ang giingon diri sa episo diha sa pundok sa katawan sa Ginoo gitagaan niya gasa nagingon episo 4 o ang iyang mga gasa mao kini, ang uban mahimong apostoles, ang uban mahimong propeta, ang uban maibanghelista, ang uban mga pastor, ang uban magtutudlo, alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagan, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo, hangtod makapot kitang tanan sa pagkahiusa, sa pagtuo sa kahibalo may tungod sa anak sa Diyos o magkakabot sa kahamtong sa pagkatao o sukot sa gidakon o kahukunganan. Ang gasa, aron malig-on ang iglesia, malig-on ang katawan sa Ginoo, naa ang apostoles, naa ang propeta, naa ang ebanghelista, naa ang pastor, naa ang matutudlo. Ang civil Adventist na tanan na ay magtutudlo, na ay mga magtutudlo sa among mga eskwelahan, mga colleges, mga universidad, na ay mga pastor, na ay mga evangelista, na ay apostolis, kanyang Biblia, ang mauni ang mga buhas mga apostolis. O niya, giminsyo mga ang propita. Kisa mga relihiyon na din nga na ay propita. Ang civil Adventist man. Ha? Oh. Naay ubang riyon gangkon nga naa sila'y propeta pero wala man sila magtudlo og kamatuoran. Wa man nila itudlo ang napulo kasuko sa Dios nga ipatuman sa katawhan nga moadtong langit. Oh, si Ellen G. White gigamit sa Dios mahimong propeta sa 70 Adventist. Great for siya. Wa ka man sa great for kay na ang iyang pag-iswila naksininti man siya ang naksininti siya tungod kay nag-away ang mga estudyante ilabay pa to ang usa kay estudyante milikay siya mo inaigo siya mo inaigo sa ilong muna nga nakuyapan siya o kapit siya mamatay pero bisan o grade 4 na siya bisan grade 4 siya tungod ang Ginoo may nagamit niya nga gihimo siya nga profita. Muna nga nakasulat siya ang libro nga Great Controversy. Kanang Great Controversy nga iyang gisulat, muna'y pamatuon ni Ellen G. White. Ngani, daghang mga huwis na, mga abogado, nagbasa ng libro ha, nga nun na-converter man. Si tata, rabay mo, wala ma-converter. Kasi tata, si Ipti man. Katulik, depende, di ba na siya ma-converter. Iyang basahon ang sulat, kanang Great Controversy, aron nga iyang tuison ang sulat ni Ellen G. White. Muna nga, iyan ang paningkamutan pagtuis. Pero ang sulat ni Ellen G. White nga Great Controversy, klaro kay na diha nga nagsulti siya sa lihok sa Yawa nga gilimbungan niya ang kalibutan. Kay ang Yawa yun, ang Yawa mo ko'y lumiroon nga naglimbong sa mga tao. Ang mga tao nagsulod lang sa limbong ni Satanas. Busa gigamit sa Diyos si Ellen G. White, kay si Ellen G. White, giingon man diri nga sa iglesia na ay propeta, apostolis, na ay evangelista, na ay pastor, magtutudlo. Busa sa 70 Adventist na ay propeta. O niya, ang sulat ni Ellen G. White yung mga libro, hingabot ni 70 kabog libro. Nabay grade 4 nga makasulat o 70 kabog libro. Kung dili pa ang Ginoo mo nagamit niya. Busa, di gamit sa Ginoo siya nakasulat sa itong libro. O kanang libro nga Great Controversy. Basahan niyo diya, kamo na minan na basahan. From cover to cover, di ba, may baluan niya ang lihok ni Satanas.
Wala, wala mag-ingon si Ellen Gulwayt nga lihok sa mga tao, kundi lihok sa ni Satanas. Ang lihok ni Satanas, si Satanas, para nga ang tao malimbungan niya. Niya siya, niya libro nga ka, no? Great, kini pong gamay ng libro, Great Controversy, pero gamay lang. Gamay. Oh, Great Controversy. Niya ang lihok ni Satanas, oh. Mato pang Ellen Gulwayt. Mato pang Ellen Gulwayt. Ingon siya. Through the two great errors, the immortality of the soul and sundry sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. Tepo no? Ang yawa mo yung kapisingin lang, nga mao'y naglimbong sa mga tao sa kalibutan, usa ko no? Satan will bring the people under his deception. Usa may deception sa yawa, nga iyang gitubo'y ang Domingo may adlaw balaan. Nga ang Sabado, 4,000 years, gitubo sa Dios nga adlaw mabalaan ang Sabado. 4,000 years, hangtod panahon ni Kristo. Si Kristo nabatasan nga muatong sinaguga kada adlaw Sabado. Ha? Pero pag-abot na sa panahon ni Satanas, iyahan ang gipadako ng duha ka dako nga error. Usa man ang error nga gipadako ni Satanas, naaman na si Great Controversy. Gibasa ba ng tata? Wala! Wala niya basahan eh. Okay, ang iyang gibasa, kanalang iyang madala tuis, madala niya tuis, ano ang tao nga mutuon ta, din alang mutuo. Kani, umani di basa ako? The two great errors. Kang ilin yung kahit man eh. Di ba di tinood? The immortality of the soul and Sunday secretness. Mabasa ba nga ang Domingo balaan? Mabasa ba nga ang Domingo gisugo sa napuno kasugo? Mabasa ba nga Domingo gisugo na nga mo'y adlaw sa pagkabanhaw, mo'y adlaw sa simba? Wala! Usa man na! Kaning error nga gi-introduce ni Satanas. Ha? 3 minutos. Error nga gi-introduce ni Satanas. The two great errors. Immortality of the soul and Sunday secretness. Wa man ibasa ha? Yeah. Satan will bring the people under deception. Kung iya pa ning ibasa ang mga tao ta may balo nga di ay ang Satanas gidi ay nag limo-limo sa mga pamagi doktrina sa kalibutan aron kita masalaan. O iya ta ning ibasa. Pero manong di man ibasahon kay mahadlok man nga si Ellen Gulwayt nagtudlo sa tinuod. Muna makisunan nga kamo diha nga nagduwa-duha basahan ninyo ang Great Controversy from cover to cover. Kay daghang mga huwis ana mga dignidad ng mga tao nga nagbasa unya silang timbang-timbang na converter sila nga ang gisulti ni Ellen Gulwayt tinuod yun. Napagalingin ko na ni Ellen Gulwayt muabot lang adlaw nga ang kalibutan magpili sa diha nga i-impose na ang Sunday law. Ang tibuok kalibutan ang panggobyerno i-impose na ang Sunday law. Unya ang mga tao sa kalibutan magpili aha sila musilong Sunday law o Sabbath law. Muna na panahon na ang isulat in the Great Controversy. Kay mato pa niya, the law is immutable. Ang napulo kasugo, diligyon mausap. Sumala sa Mateo 5:18, nga samtang may langit, may yuta pa, walay pagasailuan sa napulo kasugo. Unya, kay naman niya sa napulo kasugo, nga di ko kahuloy. Muna nga walay pagasailuan. Muna makisunan nga ang tag ng Ellen Gulwayt, wala pa yuta, wala pa ni maabot ang panahon nga katumanan. Iya pa lang nang gisulat. Maabot ang panahon nga ang Vatican Rome mo implementar sa Sunday law kay usahon ang relihiyon. Busa ka muna may naw daya, advance niya nga good news. Kung ibalaw na gali ang Sunday law, ha? Busa kami no to, 60 seconds. Advance niya nga information, kung ibalaw na gali ang Sunday law, muna na ang gitag ng Ellen Gulwayt, kay si Ellen Gulwayt, di man yung meaning na propita. Ilang gitudlo ang kalihukan sa yawa nga wa ninyo may baluin nga kanang kalihukan na iya sa yawa na. Busa, mabot ang panahon. Ang sulat Ellen Gulwayt, ang Great Controversy, makataba na ninyo sa diha nga mga tuma na ang gisulting Ellen Gulwayt. Kung doon naman mga matupad rin sa Facebook ko, matupad sa saka nasulting ako, kanang kong Facebook, kaya pag-abot na sa panahon sa ako na editan mo na itatagod, editan daw na yun. Ang mga sulti nga tinuod iyan ang ako mga sulti nga tinuod iya tong edit na sa nga kini Bueno na yung objection okay, sa affirmative side objection okay, lang ka kay kaning basig makaingkog ang meaning nga propita appeal po
Brad Lebaranis. Kay iyang giingon nga kanang sa Facebook editan. Usa na nimo kapasangil, ha? Kay mismo si G, Brad Jiwan na tibuok rin na wala gaide, ha? Pasangin lang nimo muglog magtuo kung natakdan yung kangilin mo right baka may na iba. Ay, salamat ha. Salamat nga kung sa'yo naari ha. Imong, okay. Ganong ako pa maeditan na permanente magkang nailok. Ha? Salamat. Karon isunod na to ang pagpangutana sulod sa 10 minutos. Andam na kay Evangelist sa pagpanubag? Oo, oh, andam na. Andam na po ka permitting sign sa pagpangutana? Luis Ginoo, andam na. Andam na po ka, timekeeper, sulod sa 10 minutos? Bueno, andam ang tanan atong yatag sa permitting sign ang pagpangutana. Dayon salamat Mr. Moderator, Brad Darnell Palanas. Og sa atong pinangga kay Katbang si Brad Perpetuo Lorenes. Og atong timekeeper si Brad Danilo Pilar. Unang puntos pangutan na Brad Lebaranes, o yun ka nga ang matuod nga propita mabasa sa Biblia? Ang matuod nga propita? O yun ba ka nga ang matuod nga propita mabasa sa Biblia? Dili kayo mabasa lang, kaya namin mabasa din ang mga minipon. Okay. So, depende sa gisulti. So, yun ka nga, diyas Biblia na ay mini nga propita? Depende sa gisulti. Malagay. Kung kanang propita na Biblia nabasa o niya, gasulti tinoon, di na mini. Pero kung di ni masulti tinoon, mini na siya. Ako malikon pangutana. Tanan ba ngalan ni propita ng mga matuog na propita mabasa na sa Biblia, dili? Os ba pangutana, os ba? Ako ngayon, papaminaon. Tanan ba ngalan sa mga propita nga na-record sa Biblia mabasa na sa Biblia, dili? Ako basta na-record, mabasa. Okay. So, yun ka, ang mini nga propita, dili mabasa sa Biblia. Di po ko mo to. Kaya mo makay mabasa dyan nga si Ellen Gulwet, mini okay. Propita. So, yun ka nga si Ellen Gulwet, dili mabasa sa Biblia. Hindi mo man ang pamatoon nga sumalas mabasa ilin hey, ako pamunta na, Mr. Predator. Uyon ba ka nga si Ellen Gulwet, dili mabasa sa Biblia o mabasa sa Biblia? Sa Biblia, na ipabasa niya nga ang Ginoo magamit og tao. Objection, Mr. Predator. Objection. Sige. Wala, give ko. Nangutana o Dios, Biblia, na abay magpili ang Ginoo babae lalaki. Klaro akong pangutana, direct question. Mabasa ba si Ellen Gulwet sa Biblia, dili? Mabasa ba? Diha sa Biblia lagi, sumala si ibang pamatoon, wala yung mabasa mo na. Okay. Okay. So, yun ka nga, si Ellen Gulwet, di mabasa sa Biblia? O, makakabasa mo na, di ka mabasa. Sir. O, makakabasa. So, yun ka, kay di mabasa sa Biblia, mini? Sumala sa ibang pamatoon, ako pamatoon nga si Ellen Gulwet, mini nga pupita, apang sumala sa Biblia, di mabasa niya. Okay. Muna nga, alam ako, si Ellen Gulwet, dili mini. Laing pagkata na. Imong gingon, akong gisulat, hinaot lang kung game mo niya ang kunon, ha? Wala gay mabasa sa Biblia mga referensya nga si Ellen Gulwet mini nga propeta. Tinuto? Mabasa na yung... Di, tinuot ba niyo ngayon? Wala ba ito mabasa? Kung na ako'y mabasa sa referensya nga si Ellen Gulwet mini. Asa mabasa? Kung na ako'y mabasa? Asa mabasa nga... Lagi. Libro ba kay Ellen Gulwet? Mabasa lagi. Ang libro niyo, dako nga way. Oh, sige, basa. Akong ipabasa sa moderator. Nga mini si Ellen Gulwet. Oh. Ako'y ipabasa sa moderator, ha? Alam kay... Oh, ako'y ipabasa. Paliw ko, Mr. Moderator. Kanay, bro. Oh, kana. Gitagna kini ni Jesus sa kasayuran nga ang isyu bahin sa tagna may mong labing dako nga pagsuta alang kanila sa katapusang mga adlaw. Og manggula ang dagang mga bakakong mga manalagna og magapasalaag sa kadaghanan. Diyos. Mateo 24, versikulo 11. Alang sa dugang nga pagpasantok, gihatag sa Diyos kini nga mga pulong nga tukang huwan. Mga hinigugma, dili ninyo tuhuan ang tanan nga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya ba kini sa Diyos. Kay daghang bakakon nga mga manalagna nga manunga sa kalibutan. 1 Juan 4, versikulo 1, hinon, lakip na.
si Ellen White. Okay. Nabasa sa referensya nga si Ellen White lakip sa mini nga propita. Imo ang konon, huwag naman nila. Bubasa ko peke. Ikatlong time sa pabasa niya. Palihog basa. Katong ganyan mong ikatong? Dakong away nga libro. Onya giapin man dili si Ellen White. Oh, no. Ang autor na sa niya. Oh, sige. O di siya kabasa ni? O kabasa ni? O. Busa na. Kaysa may autor na nilibo. Kadali. Di ba tayo tayo na? Nga, Ellen White mo no? Uy. Objection, sir. So, basahan na lang akong hangyo, basahan. Ato pa si Ellen Goldwhite. Di basahan, mister. Basahan. Ato pa ipasabot mo nga si Ellen Goldwhite, may author. Mister, Mister Moderator. Mister, mas objection sa... Objection, ano na yung objection sa affirmative side, negative side? Unsa yung objection ni mo? Akong hangyo sa akong pinangga, nga di na magyawag daghan. Nag-object siya kayang basahan. Walang di man yung basahan. Mahatlok siya. Mulutaw ang kamaturan nga Ellen Goldwhite, minigyan. Di mo ko ma... Pasahan na lang! Di mo ko madlog nga mula. Imposible nga... Di pasahan lagi! Ma-appel, malapip si Ellen Goldwhite nga siya utor niya, mingon siya na ako, baka ako. Pasahan lagi! Oy, muna nga... Kahibulungan juga, mahibulong juga na eh. Kamu na minaw niya. Mr. Moderator, objection sabi. Objection sa Mr. Moderator. Ano na yung objection? Negative side? Ano yung objection ni mo sa affirmative side? Grant naman sa moderator nga ay nagyaw-yaw. Basahan na nang gusto niyong basahan. Kaya kayo magkukaga kung basahan. Niya karon, di mo ka mabasa mo. Sige, magkagyaw-yaw. So, basahan, negative side. Basahan na. Basahan. Okay, negative side, basahan. Mula lagi nga. Ako na lang. Ang libro. Paloap na lang. Paloap na lang pangutan na. Magsulat ang libro. Nabay tao nga magsulat ang libro. Paloap pangutan na lang. Muna yung pangutan na. Pagbasa ha. Nabay tao magsulat ang libro. Pagbasa ha. Lagi magbasa lagi. Ano basa lagi? Magbasa lagi. Ano ba ito? Magbasa lagi. Ang pangutan na. Kaputan na, wala ka ni Dr. Ellen White. Libro niya, libro Ellen White, niya iyang inon nga si Ellen White, baka po. Matod pa ninyo, mabasa lagi. Unsay imong nabasa si Ellen Goldwhite, mini, dili, mini. Unsay imong nabasa diya? Ang nabasa lagi diya, imposible nga si... Dili, ang ato pangutan na. Kay nabasa man ninyo, ang ato pangutan na, unsay nabasa ninyo, si Ellen Goldwhite, mini, o si Ellen Goldwhite, dili, mini. Unsay imong nabasa? Ang maoling libro lagi, sulat ni Ellen White. Dagi ba? Objection, Mr. Moderator. Wagi ko, nangutanag ang libro lagi. Ang sulat ni Ellen White. Wala ko, mingan naman siya nabasa na niya. Ang akong palo, kung utana, unsa imong nabasa sa mong libro? Si Ellen White, bini o dili, bini? Ito ba ka? Paliho. Hindi lagi ingon nga, lakip ingon dali. Lakip? Lakay ingon dali ha? Hinoon, lakip na si Ellen White. Ato pa. Okay. Na mo na resulta sa dugma. Objection ba ko ha? Balaw ko pangutana. Balaw. Giingon man rin sa great controversy nga ang bishop of Rome representante ni Satanas sa librong Ellen White. Tinuod ning giisulat ni Ellen White nga ang obispo sa Roma representante ni Satanas naman ang... Sumala sa gisulat ni Ellen White, dili ko na mo komentaryo. Kaya mo na mabasa man niya. Asa mabasa sa Biblia?
nga ang obispo sa Roma representante ni Satanas. Asa mabasa sa Biblia? Oh, wala. Dili man ako mabasa na kay okay. Objection, Mr. Orator. Dili, dili ko. Ano yung objection sa affirmative side? Imo giyama kay libro. Objection, Mr. Objection, Mr. Objection. Iyang giingon nga tinuod ning pulong ni Ellen White. Aron pagtino nga tinuod ni mo nang mangutana ko sa Biblia na abay mabasa. Kay matud man mo tinuod ning pulong ni Ellen White nga ang Bishop of Rome representante ni Satanas, imong gingong tinuod na. Ang akong pangutana, asa mabasa sa Biblia? Kaya aron mahimong tinuod na imong pulong. Pulong ni Ellen White, aron di siya mahimong bakat. Asa mabasa sa Biblia nga ang Bishop of Rome representante ni Satanas? Basa sa sulat ni Ellen White, kaya ikaw may mangita na. Mr. Moderator, Mr. Moderator, objection. Ano na yung objection? Ang objection ni mga affirmative sign? Ang akong pinangga ay ang trabaho manubag, dili manugong ako'y pabasahon. Uy! Mutubag ito ko? Na! Niyo mo ito ang nangutana kung gasa mabasa mo yung pagbasahan niya. Ang akong palawa pagmutana, aron dili ni mahimong tumutumong si Galanon, kaya dili ka ni kakatubag ani ron, naabay mawasas Biblia, minid yun. Akong pagmutana, kaya tinuod makanipulong ni Ellen White sa Great Controversy, nga ang Bishop of Rome, representante ni Satanas. Unsa may basihanan ni nanay? Basa ang tibok ni Bro Eli. Objection, Mr. Moriton. Ayaw ko. Dili. Makulo pa matuon ka na. Mr. Moriton. Ano na yung objection negative sign? Unsa yung objection sa affirmative sign? Iyang giangkon na tinuod ni. So akong pangutana niya, asa mabasa? O unsa nga? Des Biblia na lang ako balikan. Brad Lobranis, sulti ang katawhan. Naabagay mabasa des Biblia nga ang Bishop of Rome representante ni Satanas o usan na ka bakat? Dilingi ko na mga pila-pila na. Ang akong objection, Mr. Moriton. Ano na yung objection sa affirmative side? Pamino ang negative side? Ako lang ipaklaro, Mr. Moriton. Mutugan lang sa sinod na abay mabasa sa Biblia o wala, kaya di mabog kumamugos. Kung mayon siya na abay mabasa sa Biblia, di mabog kumamugos. Ako lang ipaklaro, Brad Lobranis. Naabagay mabasa sa Biblia nga ang Bishop of Rome, representing ng Satanas, wala. Napaging babasa, wala. Ano ako may mong pumapaning babasahan, anong mapatundaan nga? Ang Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection. Ano na yung objection, negative side? Okay. Onsa yung objection ni mo, affirmative side? Ang ihumanasin, may confirm na tinuod ni. Oh. Kaya yan, hindi confirm na tinuod ang pulong ni Ellen Dwight nga ang Bishop of Rome, representing ni Satanas, muna ako siya ipakla, aha, iyang basihanan, namingon sa tinuod. Atong gingon niya, kay Bible alone man mo, tug-aning katauhan, aron tanding mahimong bakag kong magwali. Nay mabasa sa Biblia nga ang Bishop of Rome, representing ni Satanas, wala'y mabasa. Tumaga ako no kaliyo. Dili, ang giingon ni Lidwa, dili ang Mr. Presidente, tungod sa... Di, ang akong pangutana, na ako'y mabasa sa Biblia. Tungod sa teaching sa Bishop, ang Bishop mo ang... Brad Lobranis, so yun kang ba'y mabasa sa Biblia? Kini niyang sulat. Brad Lobranis, pagkata na. So, yan daw ay mabasa sa Biblia. Si Ellen Gulwet, nagsulat niya, no? Wala ko nangunta na, Mr. Moderator, ha? Gadyot lang, ha? Objection, tubagan yan pagkata na, Evangelist. Okay. Negative side. Nabay mabasa sa Biblia, kana na. Kaya wala, gyud ko nangunta na niya. Gadyot lang, Mr. ha? Objection, ma. Wala, gyud ko nangunta na si Ellen Gulwet, nagsulat ba di, ha? Ang akong pangutana simple, ang ako lang pangiyoon sa kong pinangga, ngayon kumpirmar sa Biblia nga di mabasa. O, nang matuod yun? Ha? Biblia yun? Kaya mayong bukag tinuod, hindi ako di kayo mabasa sa Biblia. Ah. Matatang kang Ellen Gulwet, baka ako na po. Tugani yung publiko, Mr. Brad Evangelist. Kaya tinuod makaning gingong Ellen Gulwet na ang Bishop of Rome, representante ni Satanas, na ay mabasa sa Biblia, wala. Palihog, tugan ng publiko. Dili ka na ko kapugo sa pamatuod na kay ang imong gibasa, ang pamatuod ng Ellen Gulwet. Okay. So, yan ka ay mabasa sa Biblia. Wala ko na pamatuod nga ang Bishop of Rome, representative. So, yan ka ay mabasa sa Biblia. Busa, kaya ang kapag pa na lang. Ang imo niyang katungon, ang imo niyang katungon, kining basag ikan sa sulat ng Ellen Gulwet. Okay, palihog na. O sa katawang, uyon ka. Sama lang sa Biblia niya, ngalan sa katao. Okay, okay. Kay ngalan man sa katao, proper name. Proper name, unya, singular. Ang vicarious validity ngayong diputang dili, ngalan ni title. Title mo na sa tao. So, ayun ka dili ngalan. Title lang sa tao. So, ayun ka dili ni ngalan sa katao. Title lang sa tao nga, vicarious okay. Lagay, ako pa nga pangunta na. Ilis ni Cristo. Okay. So, lagay akong okay. Ang akong pangutana, so yun ka nga ang sa Biblia ngalan sa katao samtang yung ikwenta title.
ang ingon diya sa imong gibasa diha, il pilibo ka na niya nga to, kiniyang i- Ha? May kanyos pili ADA? Pili-pilip niya eh. Oo, nakakita ito sa inyo. Ang atong, ang atong kalutan na lagi. Ayok, kama, ayok, atik-atik niya. Ang mabasa sa pinadayag 3-18 ngalan sa sagatao. So ang pintahong ngalan yun sa sagatao. Ang atong,